og yun ang video malin. Oh. Guys, para kaming nandito sa ano? Gubat. Peng, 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 peng. Pagpariling ng isa oh. Peng, peng. Hello guys! So nag-sweetie me. Kauban ako ining mga guwapa kaayo mga Pinoy leaders sa Hubang. Hi, Tamarna. Hapit naman kahata. Murag kana gyud tungason na gabi ka taas. Manggawas sa tong dilaan nila. Okay guys. Hapit na baka kami ani maabot ane. Awa pa gid tak 1/4 Diyos ko Lord. Pinawisan na yung kilikili ko ng mabaho. Oh my God! Hindi ba malalim sumaka dito? Di talaga malalim no. Hindi talaga malalim. Malisod. Hi guys! Welcome to my vlog. Say bit gyapon ba? Among balay owa panahuman. Sana all. Yes. Mo daw ni inang ko ni alag na balay. Murag di pa trabaho pa na Oh, nako. patrabaho daw na niya na balay. Kana siya niya. Oh, Napa na tanawa. ikuan, napa na ang elevator, wa pa na taon. Sana all. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Lihok. Si Madam guys. Nya na naisa sa ka ang elevator dugay pa na taon. Na agbay ra unta to. Maagsun sa aming kan. Dali na ko guys, nangurok akong kamot. May gani na kay siminto. Ahaman ta padulong. Akad to?
Hindi na ako to sa Friday baby magsuri sa inyo ha. Buntag. Oh my God. Gibati lagi ni mama. Hindi ba malalim sumaka dito? Di talaga malalim no. Hindi talaga malalim. Malisod. Mahirap na magkalisod-lisod. Kaya pa. Si ma'am, kaya pa. Tagal na. Ipan ka po eh. Dila. Okay guys. Hapit na baka kami ani maabot ane. Awa pa gid tak 1/4 just ko Lord. Oh my God. Hoy. Uy, hindi. Ulan. Parcel nimo nagabot na. Call, parcel nimo nagabot na call. Parcel nagabot. Nagatot daw. Nga sa pod mi og 5 ka kilometro. Amot ko makaya ba ni? Kaya kayo. Uy, kaya sabaw. Sir, imong parcel nagabot na. Uy, di lang tamagwan kay di ta sure. Oh my God. Nanaop naman ni sila, uy. Atong bayan mo siya mama ti. Ni? May yung gid si Ma'am Charge to experience. Guys, para kaming nandito sa ano? Gubat. Peng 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 peng. Trailing na isa oh. Peng peng peng. Peng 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 peng. Few moments later. Kuya, pila na kakakaloris among natanggaw sa among lawas ne? Yan, nahilis na akong bilbil ya. Sir, imong parcel nagabot na. Nadubog na parcel. Why are you here in the mountain? Pila ka calories ka natanggal ro no? Mga 20-20. Yani, tarong ka daad daw. Uyan ni do. Sus. Saro, di ka magdiwag sa mga tanong. So niabot na jud mi guys no sa kalayo sa amo ang gibaktasan, sa kainit, kalapok, sumay na lang gani kay nagbutas ko. So pasalamat pud ko aning mga parent leader sa hubang nga ni uban jud no ni kusa jud sila uban nakigduyog sa pagbaktas sa kalayo ug kainit. So pasalamat pud ko ani nila kay mga kugihan kaayo, mga maabtikon kay kung ako ra isa Diyos ko Lord magunsa na lang ko. Bitaw, no? Oh, alas 11, alas 12 na ako na. Muhapit pa rin ang magbasa eh. Salamat din o Diyos sa mga panalangin ngayon. Ibalik kanila o Diyos sa tanangini Ginoo. Imagine ibalik ang pinupilo Father God. Usamtang kami Ginoo mga pangaon ini o Diyos. Salamat din Ginoo sa imong panalangin nga mosulod sa among lawas Father God nga mubati kami Ginoo kabusog. Nga mga sa bludugan kabasyo sa panglawas. Dalagon ka Ginoo kining tanan Diyos among gikasalamatan ya lamang kanimo sa pangalan ni Jesus.
among baryo. Among mo ni among agihanan guys. Oh, diva. Kahilis sa among kinaon. Oh, diva, diva. Guys, sa akong pinuon dire. Hello guys. Huwag pinuon. Pero kay naunhan man to sa ilaga. Ano man Dati, sulod? hilaw pa. Hilaw po man. O guys, hindi na ako nahihirapan. May tanong to ba og hinog ba nilang gikuha? I will teach you how to eat this one, guys. It goes like this. Sige daw. Babalatan. Sige. Babalatan, then you eat this one. Okay. So, sa wakas guys, nakabalik na mi diri sa highway nga safe, no, sa mahabang lakaran. So, naana pod mi diri sa highway. So, time check, nasa 1:25 PM in the afternoon na, and grabe na jud kainit, makaluya na ang kainit ani, pero wala mi choice kay naapay 11 ka household nga among i-house to house. So kung napansin ninyo, murag 5 na lang mi diha ka buok, kay ang uban naguli na pod kay naa sila important motors nga buhaton. So thankful kaayo ko sa mga parent leaders sa hubang, kay grabe jud sila kakugihan, no, mga healthy kaayo, murag ako ra may gikapoy diring dapita. Pero anyways, mag-unsa na lang ko og wala mo. So thank you so much for that, so much appreciated. So karon guys, magbalay-balay na mi diri sa highway. Pagbalik. Pagbalik, kapit na ang dadira. Oh, na pa si Adlawan. Hindi na mabalik na to, palugso. Igupod na busog. Itong pag-abot. Pumaul ani ba? Dili ani alas city mato. So thank you so much guys for watching. So this vlog is para ni sa ako mga parent leader nga ganahan pud sila mag-vlog, no, and ayan, magbaktas na pud mi guys padulong sa mga balay-balay sa 11 ka household ring dapita, og murag layo-layo jud pud among baktasonon, pero thankful na pud mi kay naa na mi sa highway. So mao lang to guys. Thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe. Bye.